Uy! Ay! Ay, kiling! Basta naman ka! Okay ra! Ang sabay! Ay, buhat mo! Eh, guba lagi niya kong motor. Ay. Kung taga ni. Uy, Ang nasa sabay! yung project ba? Magpa-bright tayo daw ta? Right! Oo, Oh. right ba ka? Ay, sa bright! Ting bright Ay, tayo! bright tayo! Disingan natin kami. Kinipi. Unsang is ang gigamit nga flotation device sa dagat para dili ka malunod. Ah! Kasayon! Unsa man? Si Rina! Dili na babae. Ah, Shukoy! Dili ka lalaki. Di Shuki! Dili bayot. Kuha ni siya, device. Oh. Ha? Dili siya laki, bayi o bayot. Ha? Device ni siya. Ay, device, di ka magsulti! Ay, Sa'yo na kayo! unsa man be? Samsung! Love Radio, higher, higher.